Ang batang si Jesus gianak sa pasungan, si Baby Christian usab gianak sa labadahan. Sinakben sa Subo, 8 ka buwan na ang nakalabay. Apan forever grateful ang iyang pamilya sa usa ka student nurse nga nagsilbing guardian angel nga mitabang kanila. Atong tan-aw ang laing istorya sa pasalamat ni Alan Domingo. Buwan sa Abril, nag-viral ang pagpanganak sa usa ka inahan nga gabati sa sod sa laundry shop sa barangay Pardo, Dakbayan, Sugbo nga giabagan sa usa ka student nurse sa iyang pagpanganak. Gila ang nanganak nga si Jerlyn, 26 anyos, uban sa nursing student nga si Kay Alcantara nga nagtungha sa UC Pardo Talisay Campus. Naglakaw si Jerlyn ni adtong higayuna dihang mikalit lang og sakit ang iyang tiyan. Milingkod siya daplin sa laundry shop nga nabantayan ni Kay. Gipasulod siya sa laundry shop ug didto na migawas ang iyang anak gikan siyang sabakan uban sa tabang sa student nurse. Gibisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang inahan ug ang iyang anak aron mapangumusta. Tamis nga pahiyom sa bata ang misugat kanamo. Siya si Baby Christian, ika-4 nga anak ni Jerlyn. Dili makalimtan sa inahan ang act of kindness nga gawas nun kaayong gitanyag kaniya sa dili niya kaila panahon sa iyahang pagpanginahanglan. Hapit kuno matagak ang bata gikan sa iyang sabakan ug maayo na lang nga nasaw kini ni Kay ug gidala dayon sa tambalanan. Nilingkod ko sa karsada kay di naman madana og lakaw niya. Nakit-an ko tong nurse nga third year college. Moto iya kung gipakuan lingkod sa laundry. Moto dito siya na ginigawa sa laundry. Ang anghel wala lang sa langit, kundi naa sa yuta. Naragyo sa atong palibot nga nagbantay nato. Sama na lang sa natabo sa mag-inahan nga si Jerlyn ug si Christian. Diin iyahang gihimugso ang iyahang anak nga wa pas oras. May na lang kay nakaagi ang usa ka nursing student nga si Kay Alcantara nga nagsilbi niyang Anghel de la Guardia. Merry Christmas! Ang kaayo ang ipakita ni Kay sa iyang isigataw nga mao'y naghatag kanila og inspirasyon. Ilabi na sa ilang tunghaan kung diin siya giila isip usa ka bayani. Ang umbilical cord sa baby sir kay kuan nalukot man siya hang neck sir. So dito na sir akong gitabangan siya sir. Ni anghel jud siya nako ba kay oy diba ba jud ko magdahom nga anak kong adlaw manganak kay. Atol sa virtual interview gipahibaw ni Kay nga padayon siyang giuwan og blessing o panalangin. Ug usa nini ang full scholarship nga gihatag kaniya sa ilang tunghaan. 4th year nursing student si Kay karon mato niya dili siya magpaabot nga unsa may bugti sa iyahang pagtabang sa uban. Hello Miss Jerlyn and Christian, Merry Christmas. And thank you pud kaayo kay kuan kanang wala jud bitaw ko ga-expect sa mga panghitabo ato niya. Kuan kanang happy ra pud ko kay nakatabang sa jud ko ninyo, like wala jud ko gipangita nga sukli. Ma'am Kay, salamat kayo sa imong pagtabang nako sa pagpanganak nako Ma'am Kay kay ug wala pa ka di jud maglisod jud ko ato kay. Ang istorya sa ilang kinabuhi nagmatuod lang nga unsa man ang nahimong kaayuhan mabugtian pa usab kini og 1,000 folds pa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.